Cook! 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 Mata na! Malakaw ta! Hoy! Ayay! Gahing pukaon ay! Bantay ka! Gahi giday ka ha? Gahi giday ka ha? Karon ka! Gahi ka! Gahi ka! Cook! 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 Lakaw na ta! Tara! Ito na! Oh! Cook! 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 Tara! Tara! Malabot na ni! Hoy! Nag-brief lang kami kinanak ka? Hanggaw ba ni mo? Yo! Pagilis! Pila ka tuig tang nag-uban. Tanan akong panahon, akong gigahin nimo. Kunya karon, simpleng butang lang akong ipangayo nimo dili ka magkaatag. Usa may imong ipangluoran. Usa may akong saan na imo nimo. Atong sing-sing sige kong sulop-sulop. Ikaw ah! Pero kay ka, usa may kung saan nimo. Ikaw! Usa ka? Man! Nag-practice ko masing martista pa na ko. Mag-ilis na dito. Usa man nakaandam na ka sa atong kaon? Papatay kaon. Naanda uy. Usa pa sudan? Pagpili lang. Sige. Ikaw! Ikaw! Toy! Toy! Masa man ni? Plato man ni! Oh! Oh, ingon ka na doon na ipagkaon ng sudan. Ingon pa ka magpagpili. Mabita kong yun pagpili. Mukhaon ka ba o dili? Hanggaw ka gita? Okay! Yan na! Okay, malod ka! Sikaon na na! Sikaon na na! Saan ang lagi nagtindor lagi? Pili mo! Kaon ba mo o di? Gutom man na yun eh. Hilab na kayo kuntiyan. Samtaan eh. Gusto! Gusto! Mura ni panahon na, naggamito na to ang atong power of the mind. Huh? Power of the mind? Masa mga sudan na? Dili sudan. Huna-huna. Power of the mind. Gamito na to ang atong huna-huna. Imagino na to nga naay lami ang sudan. Gamito na to ang atong huna-huna. Power of the mind. Imagino na to nga naay litson manok. Manok. Paalami. Manok. Dunay init nga bulalo. Nara. Oh, piper. Oh. Nailami nga batsoy. Oh, kalami. Matalig ko yun. Ang litson na manok. Litson manok. Kuha na na akong paa. Ayaw ka. Ato sang blisingan. Aron dili tagabaan.
Sige. Ako'y blessing. Ako'y lead. Sige. Sige. Manguros ta. Nilin Father, Son, Holy Spirit. Amen. Lord, mga unami. Huh? Make it with you. Abugay! Mabigas ka ako, Nay! Nabusog mo! Nabusog mo! Ibog lang ko, pre ba? Ano man? Nabusog mo ang tatay, pero gusto mo diya po? Joy! Gutom pagyapon ka! Duha ka paay mo do og usa ka wing. Gutom pagyapon na! Ako katurong isa mo pero namin kaon niya. Gutom man! Takot yan, hawang! Gigutom gapon ka? Ang Ross Batsoy, ikaw may naghulot? Napasok pa manggani ko sa kagingas ni mo? Ngiti me! Sabi na! Pero, sabi mong gitutpik-tutpik si kagkaon sa mong cake. Kanina lang ang ikaw. Kuha pa kiki, pas mo ko. Paminaw mo. Ayaw mo kabalaka. Ano man? Manglakaw ta. Kumanani, makakaon ta. Bisag Ato tas. maglakaw? Ha? Bisag maglakaw, makakaon ta? Utok gamita. Utok gamiton, makakaon. Oh! Ayaw lang ba? Sumbong ka mamaran. Adto tas kulon. Mangita ta Mag-spatcher, kayuhan. spatcher. Mangita ta kayuhan dito. Sige, Ha? pagkakaon ka. Sprongko! Bus amo! Kining. Nanawag na ko ang atong farm dito sa Negros. Nagpahibaw nga may 50 ka baka nga nangamatay. Kuan na, boss amo, katong 50 ka buok baka nga nangamatay, biktima tos coronavirus. Uy, mangag sa ilong. Kining. Today, tawagin ito, ingna nga papaliton og usa ka gatos ka baka. Silbing hulip. Sa 50 ka baka nga nangamatay. Aha. Liho ka na yun ka na. Okay, usa ka gatos ka baka, kumprahon ihulip na to sa 50 ka buok baka nga nangamatay sa coronavirus. Mauna. Okay, white Og problema. tuod ay. Kining. Tawagin nga itong katabang. Oho. Papalita og buwat. Buwat. Gusto ko nga madali. Pasakya sa atong helikopter aron madali. Okay, boss amo, no problem. Buwan. Okay, so ato na ta, boss amo? Kining. Labing maayo nga makaw na kita. Tungod kay may appointment pa ako ni Digong. Okay. Makigpangaon ako si Digong. Nga nasayod ka na. Di na ba gusto mo kaon si Digong kung dili ni maghinungitay? White problema, boss amo. Hala. Ato na ta? Kining. Okay. Sige. Okay, boss amo. Okay, boss amo. Ayay! Bangag sa ilong! Ang aking kamot! Ayay! Kadanghag dito! Oh! Ayay! Yo voy a cantar esta canción para mi gente.